Hello mga kamisyon, maayong adlaw. Quick message lang. Gusto na ko ipaabot nimo unsa ka importante ang mission or kining evangelization. Kung na-notice nimo si Jesus during sa iyang mission, sa 3 years niya nga ministry diri sa kalibutan, before siya namatay, before siya nabanhaw, ang kinabuhi ni Jesus nagmission, nagwali may tungod sa gingharian, nagayog mga balatian, nagpagula og mga nayawaan, mga demon possessed, nagayog mga buta, nagbanhaw mga patay. Ang akong gusto ipasabot ninyo mga kamisyon, ang church or ikaw, kita we are the church, ang matag believers, ikaw gako, kung nakasabot ka sa kasing-kasing sa Dios. Ang kasing-kasing sa Dios is all about mission. Tungod kay diha sa mission, diha makita ang tinuod nimo nga compassion. Diha makita ang tinuod nimo nga obedience. Diha makita ang tinuod nimo nga pagsanong ug paghatag ug pagtagad sa buluhaton sa Ginoo. Kay ang heartbeat ni Jesus kalag. So diha sa mission, diha makita ang imong kakugi. Andam ba kang mulakaw? Andam ba kang mupugas? Andam ba kang mutabang? Andam ba kang magwali sa ebanghelyo? Andam ba kang muampo? Andam ba kang magsakripisyo, magpuasa? Ang kasing-kasing ni Jesus is all about the kingdom. Kay ang kingdom makaigsunan para nimo, para natong tanan. Og si Jesus ang atong hari. Gusto ni Jesus nga ikaw ug ako mahiusa diya sa maongging harian. Ang mensahe nga gikinahanglan karon, ang mensahe sa ebanghelyo nga si Jesus nahigugma nato, nga si Jesus human na siya namatay, human na sa gilubong ug nabanhaw siya og buhi sa walay katapusan. Ang mensahe sa ebanghelyo nga angay madunggan sa daghang mga kinabuhi, daghang sa mga tao, kay maunay gikinahanglan madunggan karon sa tibuok kalibutan, the message of the gospel that Jesus Christ himself who died for us. Siya ang atong gitawag og sacrificial offering. Siya ang the Lamb of God. Siya ang perfect nga halad aron nga adunay pagpapa sa sala. Busa ikaw ug ako, kinahanglan ka nga kanunay moduol sa Dios. Kinahanglan ka maginulsol sa imong kapakyasan. Kinahanglan ka mo commit sa imong kinabuhi. Kinahanglan ka mo decision nga moalagad sa Ginoo. Ikinahanglan nga imong kinabuhi matugyan diya sa Ginoo, mahalad diya sa Ginoo. Ang Bible nagsulti, ayaw ka mo pahiuyon sa kalibutan. Busa ipabago inyong unahuna aron masabtan ninyo unsay kabubuton sa Ginoo. Higala ko karon ang panahon kung andam ka mo deny sa imong kaugalingon nga diin mutalikod ka sa unsay mga kahilayan, unsay kalihukan sa kalibutanon nga kailibgon. Andam ka nga mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Ingon si Jesus, you want to follow me? Deny yourself and take up the cross and follow me. Dili gyud ka kasunod sa Ginoo. Dili ta kasunod sa kabubuton sa Ginoo. Gawas lang kung willing ka nga mo cooperate sa iyang katuyuan, sa iyang plano. Unang-una, mo deny ka sa imong kaugalingon. Ang but pasabot nga ang kuno nimo nga ikaw nakasala o nanginanglan ka sa Ginoo. Dili na ang imong pagbuot may matuman. Dili na ang imong tawhanon mo'y matuman sa kanunay. Apan ang iya ng kabubuton. And then, andam ka nga mo take up sa imong cross, ang imong alantuson. Sa kalibutan, daghang posibleng mubabag nimo. Daghang posible nga say mawili pa ka. Sa bisyo, droga, kahilayan. Higala ko, kung buot ka mosunod sa kabubuton ni Jesus, andam ka ba nga mo take up the cross? Ang nakanindot ng ani nga cross kay dili man ni physical nga cross imong pasanon. Humana si Jesus nagpasan sa cross para nato. Ang ato lang karon nga andam ta nga mopaubos sa tong kaugalingon, nga din ang matuman dili na ang atong pagbuot, kundi ang iya ng pagbuot. Andam na kang mosakripisyo tungod og alang sa Ginoo. Andam na kang moduol sa Ginoo. Andam ka mohatag panahon sa mga pag-ampo. Andam ka mohatag sa panahon kung gikinahanglan nimo ang pagpuasa para sa Ginoo. Andam ka mo engage sa mga buluhaton sa mission, mo apil kag mga Bible study. Kinahanglan ma-mentor ka, kinahanglan ka ma-disciple ka. Andam ka nga mo engage, andam ka nga mo cooperate, andam kang motabang sa buluhaton sa Ginoo. Maunay pagpangalagad sa Ginoo. So unlike
sa imong naandan sa tawhanong kinaya nimo nga ikaw siguro silang kagpatuyang sa kalayan, sila kaglakaw-lakaw, sila kaglaglaag nga walay klarong direksyon, silang siyo kag inom-inom, silang kag shabu, silang kag bisyo or bisan unsa lang imong kailayan nga imong sagara nga naandan karon. Kung buot ka mga lagad sa Ginoo, kung buot ka musundi sa Ginoo, aduna pa kay dakong higayon. Kanus ang higayon karon kung nadunggan nimo ni nga mensahe, dangop sa Ginoo. Pangita og mga spiritual leader nga pwede kang makakaton, magpa-disciple ka, nga makakaton ka sa pulong sa Dios, makasabot ka sa purpose sa Ginoo. Gani matud pa sa usa ka alagad sa Ginoo. Ingon si Miles Monroe sa kalagad sa Dios, the greatest tragedy of a man is not death, but life without a purpose. Unsa bay purpose sa imong kinabuhi karon nga nabuhi ka? Try to think daw. Sa may katuyuan nga nung buhi pa karon, ano lang bang mo trabaho? Aron lang ba nga mukaon? Aron lang ba nga maglingaw-lingaw? Kana ra ba ang imong nasabtan? Higala ko do na pay mas lalom niya na. Kinahanglan nga makigsusi ka, musika sa purpose ni Lord sa imong kinabuhi. And I believe the only purpose of the Lord sa ato makinabuhi is to serve Him, to worship Him, to glorify Him, to dedicate our lives unto Him. Mukumita sa nga mga lagad sa Ginoo. Deny yourself and take up the cross and follow to Christ. Musunod ta sa Ginoo. Higala, salamat sa pagpaminaw. Salamat sa pag-share sa itong video. Dalaygon ng Diyos ug maayong adlaw. Bye-bye.